Sana ka buongon. Grabe mga kinuha nila sa kuya ang mga hinuga. May kabadok kang wagan. Ha? Wow, sakto dyan ni day kana Nana tag. ba nani puti ma? Naidaghan na to no. Taon sila. Di sa magpaipit kay sa sakitan sila ako ng Mukbang sila. hair. Mukbang ta? Mukbang sila. Mukbang tag buongon? Tiyaw, ganahan day ka. Am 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 am. Ganahan ko na siya, guys. Am yummy. Yummy, yummy. Mukbang ko, Wow, sana taki. all. Ha? Mukbang ko tai. Utang eh. Yeah. Yummy, yummy, bungon. Oh, upa ka nagbuongon, guys. Yeah, excited na ang mga bebe. Uy, pahak man. Wow, lami bi. So, pag ni kakaon ni wow na, tangi. Kutilaw ama ma. Mo palagi katilaw, o ta kay bawog hani ba na? Nala ba anak puti ma? Nala ba anak puti? Naa. Say color pink. Tilaw ta. Di pink no. Nala ba? Blue. Mga labi buongon ron blue, guys. Tama lamang kakim. Pink no naa. Pink, pomelo. Ay. Tilaw ko ato. Lamiin. Lamiin, nagkana bawal lang lamiin ba na? Lamiin dahil na, lamiin. Bawag lamiin ba ng aslo man na? Pait. Di. Madura pawas ubo. Lami bi. Lalamiin. Aslum dai kuno na day. Aslum. Sige, kit kit. Kit kit. Kit tilaw eh. Sarap. Di man. Di ba? Lami, lami. Yes, ang pait. Ah. Ayan na. La kumbati, lami day. Dali. Mukbang na skim kim, guys, ubungon. Kumbati kim, karon mawa ng ubo kim. Kumbati lami ding. Wow, lami silbi sila kung tag digit, guys. Kamis man di ay. Ugma atang salin ring tulo, guys, kay at nang mukbang na ugma. Mukbangers ta ugma buongon, guys. No. Lami kayo. Kila kila na gas kim kim. Kumbati kim pero mo wag aslam kim. Wow. Hudas ko plato. Okay. Hudas ka na. Okay. Plato. Nga kain ka mawa ng ubo. Very good. A few moments later. Hala, Ginoo ko. Basta lang paghinay mo diha, adlakon si ini. Na guys, mo rin natajan na rin, guys, lubi di ah. Magtupatabok. Pagka na yung mga nag-green green, guys, mo na silang mga hanin sagbutan ni nas tubig, tubig na na sila mo na guys ah, sapa man eh. Natuto ah. Ha? Bako, pala ko na. Mutabok ko dari, guys, kanami tan-awon ka rin. Na guys, maraming gitanaw, guys, kanding di ah, balik ja kuno nilang tagkuan. Sana guys, ay balik ja tag 1.5 kanding di ah. Arang ka mga hinos, hello, arang ka biyag, kadyo. Isa pang interested ha bitaw. Arang ka hinos kadyo, guys, di ah, balik jang kanding. Pero karang usa, kanarok nung badji. Na daghan og kanding dari eh. Di mas kitiw nasa laag, ikaw jud tiw. Kay kanding po di ah, isa black. Black rin ah. Hala, arang ka himus kadyo, guys, hiluros ng kitiw. Na guys, ang ili si Kim Kim sa kanding. Nahan mas Kim Kim sa kanding. Ikaw kabado. Mana isang mama kani? Kamang isang ina. Daghan man kanding dani, guys. Kamay baligjaan na ni isa lang kahimus. Himi. Ah, lakin. Kani kani. Kani. Arang kahimus kaadyo. Hala, arang kahimus kaadyo, guys na. Baligja nila. Asakin lah. Asakin, asakin. Ha? Ha, tog mama ni ja. Tog mama ni sa kanding, guys ta. Laki re karang itom. Lami dari kadakig lugar eh. Anong kadto kalami dari ako anan, guys, sa buhian. Nice kaadyo. Mimi. Mimi, Mimi, manungag ni. Katapos ito. Manungag sa iro. Oh, di pa pa kanjong manungag. Manungag si Jas kanang kanang iro, guys, kay kaingon si Jas kanding kitiw. Na guys, balik dyan nila na yung isa di. Ta guys, tabok mi dari sapa kay patabang in tawag padil ag tag-ija. Ah, ayo like. Uban pa Kim Kim. No, you like. Hadlakan man dari gagyanan di ah. Lubi. Dangog. Dangog kaazo, sa kanang naay nag green green guys, mo na sa man ang nag green green pa. Water lily. Sino sinday? Alabi datag salas ni Inday. Water lily na sa guys, tubig na naa. Kukin. Diyan ko nang nagmanagtun pa. Aron naghanag sagbot na nga kuan ano water lily, water lily, water lily, water lily. Wala oy, hadlakan man. Dugangan. Isang mo unlad ng ka ng lubi. Lawan pa ikaw. Laom uy. Labaw randa na. Iyaw. Dito tuway ka na naman. Nagas mo nang ilang bagong kanang naay latajanan kay agad tong latajan das na nga gito ah. So tong habog dadto atong amang giagian ni kin kin sa una. Kung nanda mi dari sa kabaw. Guys, nami dari lugwajan kay luag kaadyo kanawa. Tama kanding guys. Signa pa mo palit diha kanding. Signa mo malit diha kanding guys di ah. Baligja nila tag 15. Ah. Paghinay kin, paghinay pa kay dangog ra ba? Ato ra dato kin kin, ako na adto na pa himuwas. Ginoo ko guys. Haling gipauna sila nang ilis mi kin sa maunlod ag lubi. Basta lang Ginoo ko. Ha? Mao lagi. Kauna na paghinay bi. Ito na sila guys, matabok na karon di ko mag-video inig tabok kay mahadlok ko. Dangog kaadyo. Tila ko na tiw. Una na. Una na tiw. Alas kitiw di man mo kabuk pa. Nakaw na. Tangog. Silang Ginoo ko. Ila guys, tabok na ko guys. Ila daging butangan dari og kanini ato kud kay aron taon di mo unlod ag lubi ngay lang natajan dari. Daghan na kadto water lily, ha? Grabe nang kuan na, mga tu na guys, tubig na na kuan na lang mas butong kay katong pagbagdo lagi. Daghan na kaadyo. Tapod. Parang nahugawag among sapa, pastilan Ginoo ko. Daghan naman kay dangog. Hinay lamta kay sa mga tuag dagta daring tubig, pastilan. Sunod iro. Kuman di ay. Masin. Ore, una naman dai kitew. Ala, di sa man kaagi tew. Kuyawon man katiw naunhan man ko nimo, abi ko wa pa na sa ning una pa. Kuyawon man katiw power por. Kitew di sa man kaagi tew. Hala ka na Kim, hala ka na Kim. Kuyawon. Yes, nakatabok na ko guys. Yan na guys, nakatabok na kasag ko. Pastila narang dangaga, hadlakon. Yehey, nakatabok na mi. Muli na mi guys. May tayo suri-suri dyan guys. Yung ani ba kay presko sa mata. Presko sa mata. Kakuan. Kag bulang hujan ni Padir. Bulang hujan ni Padir guys. Nadeo man lagi sapa mo ng bahaanan diya. Bulang hujan ni tatay. So bahaanan. Gibahaan-bahaan ni diha sa pagbagdo. Lami tari guys. Okay. Lami basta das probinsya sa makalaro-laro ita. Kim Kim. Hinay bi kay madamag na unsa pagka. Ano man na? Kuhag butang? Uy, tuwi na kuhag butang guys to. Hala. Nga tag butang sa kabuok. Pag hinay kayo sa na, gabok na dyan ang kagwang. Lar na may panabsab sa baka. Hawa di akin ken. May butang guys. Lo. Sa mga preso mo na ng kagwanga mo. Ano guys, may butang. Ah, nga tag butang. Ayan ang isa. O, duha. Uy, fresh from gikan sa punuan. Presko kadyo guys, basta gikan dari sa punuan. Agka nang naibutang, di ah. Ito ni unggoy ning katkat. Unggoy laki. Hey guys. Ya pa ah. Kuan, 5. Ah, sige. Ito na, bitbit na sintin ubutang guys. Ang lugar sa mga nakaambak, pastilan. Ato na day, ambak na. Gaos kin-kin kay wa pa ni ambak. Kala ka na kin. Kim. Murag mangki, murag kunog mangki. Alam ads butang. Tara guys, ang adto may isa ka bukla dya kaya magsunod sa kubasa to. Salamat sa tag-isa. Likin dadakin. Ako'y dabi. Kana guys, gabit-bit na magbutang og dahil isa kaladya. Pang sinubay na mas kubasa. Kapalit mo may kubasa guys, isa ka kilo. May mas sinuban dari. La, gazid mo mga kawatan mo butang ipangkiha gazid mo na unja. Impas ang butang guys. Salamat sa tag-isa sa mga lubi. Impas agladya ni Kinkin. Hala ka Kin, adtoy mapriso na ni. Na impas gid karon. Paspas karon di mo bukdos tag-ija. Latusan mo tag-ija ron. Di pa. Magbayad siguro ang buuhan. Pasindo ka na. Pasilan gid abog naman jag manok. Oh, pasilan. Nana guys, aglidir sa mga piso. Mapukpok ng buti ni. Nanuwa ka, Kim? Cute! May mga alaga ni Kim Kim, guys. Dagko na. Pila na. Ipala, pila ka buok. 2, 3, 4, 5. Nanglak na day ka. Daghan man eh. Was na siguro ng uligaban. Naglaat pa gabang piso, guys. To ah. Guys, painom sa Miss Baka. Nasa pa. Darami galon guys ya. Marangi ikaw sa nagbakat eh. Nga nga. Oh, di man si kumangan sa. Bigyan mahadlok si dagkuan. Ang marangi dad-an og galon. Ikaw sa na naman guys kay ron di na ladyo isang lakaw-lakawan. Nga nga. Kumbati nga inom. Tengah-tengah tu sa inom guys eh. Hawa day sa pagkaday mo mga bugon. May klaro na nga magkauban kay sa mga bugon. Ha? Dua na pod. Hehe. Kapag karabaw to ah. Ikaw status to naan? Tangi. Lalala kumbati nga. Nanguwag na raban ni na ah. Nem, nem na, nem. Sabaan ka jud nagsinso. Pilan. Hore ili gukdon gani ka la sige. Luruson nga. Gara jud. Dud. Gara ga jud ka adyo. Dara man dare na magilugway guys. Dara ka man kuananan og kuanan og lagnob. Ha? Dapo naman sa gilugway darhi das deew. Wala ka manog space. Daka lugar dari guys, lugwajan ng mga mananap. Kumbati nga, kamato nami nga, ini ka man imong inom. Patak-utak ka dyan taon si sag inom mo. Aw, mamangga be. Tabi. Mamangga ba to ah? Hay, isa papa. Isang mama, isang papa. Busog na buti pa. Tambok na ato baka ma. Ha? Tambok na ato. Tambok na kunog baka te. Skim kim na busog na. Karon diyang inom sa tubig. Nanguwag na raban eh. Be. Ngita pa lagi taglaki. Ba, kuanan karon mubuntis na ni. Ha? Buing. To kuno si Idiboy te. Pastilan. Ala guys, grabing daghan nagkujaji. Ala, Ginoo ko. Pwede ni punghaon pa? Hala, grabe kujaji guys. Tiya. Sana all, grabe ko jaji naghana ah. Wala Ginoo ko kujaji pa injoga la. Stilan. Tiya. Tama ka ni mabunda kag uwan ah. Grabe gid ang daghana guys, sanawa. Nalagi na daghana na. Grabe ko jaji pa injoga. Oh guys eh. La grabe ko jaji darhi. Unsa na mo bunak na pag-uwan manguha ta dani. Guys. Grabe ko jaji pa injuga. Lami man ni ako anon. Sunuban? Ganahan magud kog sunuban ni siya guys kanina ako jaji. Healthy man ni kadyo kay naman is kahoy. Di pa siya hugaw kay na siya sa ibabaw. Ang lami ani ka, ang lami ani as tunuan. Di ka? Di rin ka ganahan. Di mo gana pait. Di oy. Pait yan. Di lagi pait. Lami gyud, lami. Lami lagi. Pait yan. Ah, ba diya? Wala siguro na pa. Busog na siguro. Awis ang hudton. Darate. Nga nga. 5 na mo. Alas 5 na. Alas 5 na guys, kaning alarm na. Moon. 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 Palo na na Miss Baka guys. Kay hapon na. Palo na na ni siya. Itong karabaw na palo na naman. Nagkabaw na palo na na guys. Naadi ay. Naibayabas. Saba man kajug sinso guys. Oy, pasensya na mo. Lamsam na siya. Tanabi. Nas papagilagdag na niya. Tata na. Tanggal di. Ha? Muli na mi guys. Nagmanggalo, nagdaraman ni tubig sa baka. Dadaring sa kagalo-galon day. Bili na ka dani bantasig baka. Ha? Bantasig baka ba? Ha? Bantasig baka to ah. Kala ka sakay na. Kaya na papa.